Sabayado ni mo, Bigo. Ganting. Oy, ako eh. Kasino ako eh. Ay, Ikaw ba naglikod dire, di ba ako? Di ako ni. Ako lang ako palit. Oh, Wala yung bigya. mo palit ka? Ikaw lang din, kakilabin eh. Yaman. Ikaw lang kanding. Dagang yung kwarta niya. Pila man ang kwarta ni mo da? Yung hulbot. Tibo ko ni. Mo palit ka, way kwarta. Tibo pan. Pagpuyo kay 5,000 ang patunganan ako sa akong kanding Mahal. kausa. Nga. Bukugon mo na. Bukog puwerte ng busoga na. Busog lalaki. Napuno ka ng tiyang sinsagbot. Mao gani. Mao nang karon ikaw, wa di kay kapalit. Bahala mo na. Batsi kay Amar mo baboy. Batsi. Ang baboy nga ni Tasmil. Batsi na. Ikaw mo pang baboy. Magkayong din pag yun. Tambo ka, kanding. Balik yan bang hanino? Siya may tagiya. Nakamoy 5,000. Kumil. Ikaw pila may Medyo mo bagat bukas yun. Disney. Bismil. Ako lang na 15. Pila may mo di 15. May ako palit. 30. 30. 35. 40. Nagpalabuan na ikaw mo duha. 35. Nagdinagsakay ka mo duha. 60. 100 na kaya kung na ako na. 100 na. Sige ako. 200 daw. Ang kwarto. Ay, mani daw na yun. Kadugay. Wala man ako kwarta. Wa ko Wala naman ako kwarta. Sus, nagpatugatong ka, magamusip palit ka, wa kami kwarta. Panguli ka pa dito. Panguli. Ako na utangon. Utangon ra pag yun.